liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko og mga igsoon mayong buntag kanyong tanan. Aniya na usab si Pastor Jenny Limbag makikupan kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristohanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan tamas sayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan, higala kong megsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So mayong buntag sa atong maabtik ug enthusiastic, badasigon ug malipayon nga nagapangalagad si Ginoo. Ang atong chairman sa North Gospel Team, Pastor Sam Unahon, uban usab sa iyang kapikas kinabuhi o gingumsab sa ilang bunga silang pagminahalay. Good morning kaninyong tanan dia, Pastor Sam. O kang Pastor JR usab nga kauban ni Pastor Sam sa iyang gihandol nga church. Good morning detod sa mga taga Lindaban. Tanan na mato sa Lindaban, good morning kanyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha nga gihandol ni Pastor Sam ug ni Pastor JR diha sa Lindaban Fundamental Baptist Church. Good morning kanyong tanan sa mga Riveras family, Horayans family o Galpantas family. Good morning kanyang tanan, no? Tanan nga naga tigom dia sa Fundamental Baptist sa Lindaban. Good morning kanyang tanan, no? Salamat sa Ginoo gadalay kun gini Ginoo. Good morning usab day tuod sa taga Kawayan, Asayawan, Impasugong. Ila ni Sister ila Pastor Proden Danti. No, ban siyang mga kabataan ug uban sab siyang kapikas kinabuhi sa mga Dantes family. Good morning kaniyong tanan diha pastor ug sa mga Kristohanon nga imong gihandol diha sa Sayawan Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan taga Sayawan, tanan nagapamati karon. Good morning. Good morning usab sa taga Impasugong, no? Gyapon diha sa Kibua. Now, Impalutaw, Impasugong, ilan ni Pastor Jisram, uban sa mga Kristohanon nga gihandol ni Pastor Jisram. Good morning kanyang tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay kun kining Ginoo. Good morning usab sa tanan nga mga nagapamati diha sa Patulangan. Tanan namati diha, good morning kanyang tanan. O labi ni gyud kang Brad Bobby Halasan, no? Uban siya kapikas kinabuhi Sister Jeneline Halasan. Uban siya ang mga kabataan, good morning kaniyong tanan. Brad Bobby, no? So, good morning usab sa atong mga kigsuon kahigalaan nga nagapamati dinha sa gitawag sa Kisulon. Tanan matis Kisulon, good morning kaniyong tanan. Labi na gyud ilang Pastor Mitan, no? Good morning usab ila sa taga Sumilaw. Tanan matis Sumilaw, good morning kaniyong tanan. Labi na gyud kang Sister Miling Dumya. Diya sa Purok City, Kilaog, Sumilaw, Bukidnon. Good morning kanyong tanan. O kang Sister Aning Miranda, no? Sa Kawayan, Ipasugong, good morning kanyo diha. No, salamat sa Ginoo dalay kun Ginoo. Good morning gyud labaw sa tanan sa mga Kristohanon diha sa Sumilaw Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad sa Ginoo madasigon malipayon nakikuban kanyo Pastor Igala Kumigson, Pastor Rooney Gumban. Good morning kanyong tanan. Good morning usab sa ilang diya sa San Vicente, tanan mati sa San Vicente. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon di Jasper Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Maluko, ilani Bradan Garcia, no? Good morning uban siya mga kabataan, uban siya kapikas kinabuhi ug ingumsab sa iyang ugangan ug iyang mga ginikanan. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa taga Pilosef Dias Maluko, Philosoph Fundamental Baptist Church. Good morning. Upan siya alagad siya madasigon malipayan kay uban kanyo Pastor Jipuni Compuesto, no? Good morning usab kang Pastor Erning Taborno diha sa yapon sa Maluko. Og tanan nga nagapamati diha sa Philosoph Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan diha sa Maluko, no? Og tanan matis Maluko, good morning. Good morning usab taga Jairi Fundamental Baptist Church diha gyapon sa Maluko, ila Pastor Jula. Good morning kanyang tanan. Good morning usab diya sa mangima og sa sigsag katong ningon pader nindot ka imong programa. Good morning kaninyong tanan diha, no? Good morning usab sa taga Dalirig, tanan matis Dalirig. Good morning kaninyong tanan.
Labi na gyud sa mga Kristohanon des Dalarig Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad si Ginoo dia Pastor Cyrus Kahuan, Pastor Johnny Dignos, Ma'am Gili o uban pa nga mga alagad si Ginoo dia. Good morning kaninyong tanan. Good morning kang Nanay Sia. Sa Sias family, yung Pukas family, Neres family, good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa taga gitawag siya og Lingion, tanan matas Lingion. Good morning katanan sa mga Dangops family, Lumpons family, Sabanas family ug Unahons family. Diya sa Proxing ko nga mga Unahon, good morning. Og ila ni kagawad Larry Unahon, good morning kanimo kagawad. O kang Brad Ili Unahon uban sa iyang kapikas kinabuhi Atilen. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab kang Dr. Gayos Lastimosa, uban usab kang Ma'am Leleng Lastimosa og sa tanan nga naa silang panimalay karon. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo og dalay kun gining Ginoo. Good morning usab sa taga Poblasyon Manolo Portets. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. But sa alagad sa Ginoo madasigon malipayon kay uban kanyo Pastor Mike Unahon, uban usab ka Pastor Art ug ingong usab sa ilang misyonary Pastor Noy Pinalas ug kang Ma'am Nining Pinalas, no? Og happy anniversary dito niadtong Merkules nagsaulog sila sa gitawag siya ika-25 sa ilahang wedding anniversary, no? Sila ni Pastor Noy Pinalas ug Ma'am Nining, no? Salamat sa Ginoo. Ika-25 ka tuig nindot na nga pagminahalay, no? Ang uban di magani mag-abot og 2 ka tuig. Pero salamat sa Ginoo, no? Grasya na sa Ginoo. Okay, happy wedding anniversary Pastor Noy ug Ma'am Ning. Okay umusab sa atong mas masubsob nga tigpaminawan. Si Brad Oscar Baa, no? Tigpaminawan gid na diha sa gitawag siya og sangkanan. Og ingong musab sa iyahang bata nga si Jelbet Baa. Oga happy birthday dito. Dungan sa pagsaulog nila ni Pastor sa anniversary, no? Tong Merkules. So, belated happy birthday dito kang Gilbert Baa, no? Salamat gyud sa Gilbert Baa. Salamat gyud sa Ginoo og dalay gyud Ginoo. Salamat sad sa kanunay nga pagmonitor dinhi ini nga radio labi na kita ang gigamit sa Ginoo, no? So muna og tanan nga naga monitor usab sa FB. Good morning kanyo da. Ila ni Angel Gapud. Bibing, no? Na diha sa Isabela. Bibing inok sa dalaga pa, no? Onya bansa yang mga kabataan ug bansa kapikas kinabuhi. Ug didto sab sa Japan, ila ni GR Buena Flor, no? Og sa tanan nga mabot ni atong signal sa tibuok mo gini kalibutan kay nangamanta sa Facebook, no? So good morning kaninyong tanan nga nagamonitor, no? Og sa Brothers Club diha sa Cagayan de Oro City. Pinanguluhan sa presidente nga si Brad Timothy. Diha sa El Salvador, no? Og ila ni Brad Ato sa Jeffrey Angana, no? Good morning kanyo da og tanan sakop sa club. Good morning, no, sa Brothers Club. Og kining Brothers Club mao ni ang gas hisgot gyud sa pulong sa Ginoo kanunay. Okay, so good morning kanyo tanan dia uban kang Brad Jenny Genesis. Tanan gyud, no? So di gyud may isa daghan mo guna kayo, no? So good morning kanyo dia. Good morning usab sa kang Jinky aban sa dalaga pa. Dia sa Taguluan. O kang Dodong Rolando Ilek, no? Gamonitor gyapon siya sa FB. Og tanan nga nagamonitor ug kang sa nga sa Malitbog, no? So nalimot ko siya ngalan, nagmonitor gyapon na siya sa FB. So salamat sa Ginoo og dalay kun daghan gyud ang nagmonitor, no? Tanan monitor sa FB. Good morning kaniyong tanan dia. Okay? So
Good morning usab di ito din sa San Miguel. Ila ni Tatay Gundo Pingol, Kagawad Pingol, Tatay Namok, Tatay Tino Namok, ug Nanay Saling Namok, ug Kagawad Namok. No, good morning kanyo dia. Og salamat sa Ginoo, dalaygon gining Ginoo. Good morning usab kang Brad Roger Balili. Brad, salamat kay Brad, no? Good morning kanimo dia, Brad Roger, og kang Sister Inday, Sister Lenlen. Okay, good morning usab sa mga anak ni Nanay Karing og kang Nanay Karing Daigdigan. Good morning kanimo dia, Nay. Nanay Karing Daigdigan, good morning. Og ingong usab sa iyang mga kabataan, Sister Joy, o badya kapikas kinabi Brad Julius, og ingong sa ilang bunga silang pagminalay nga si Julie. Og kang Ma'am Gina, o badya sa iyang kapikas kinabi Brad Archie, og silang bunga silang pagminalay nga si EJ og si Alia. O good morning usab kang Sister Grace, o bansab kang Brad Jerry, o ingong usab sa ilang bungas pagminalay nga si Maymay ug si Kian. Good morning kanyong tanan diya, no? Salamat sa Ginoo ug dalay gani Ginoo. Og tanan nga mga naga-monitor dinhi sa radio natin ug sa Facebook, good morning kaninyong tanan. Di na gyud na ko may isa-isa, sunod na lang higayon ang uban ni gala kumigson. So karon ni gala kumigson, padayon kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios apan sa di pa kita mo padayon sa pag-irog sa unahan, mamati una kita sa mensahe sa awit. Oh Lord my God, when I am lost in wonder, consider all the world thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing sent him to die, my scares can take him in. But on the cross, my burden gladly bearing, he paid and died to take away my sin. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, with joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Salamat sa matahom nga mensahe sa awit ug dalaygon gyud ang Ginoo. Higala ko og mga igsoon, padayon na kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Niining sayo nga kabuntagon. Ug doon ako'y nalimtan, no? Good morning dito kang Pastor Rudy Soyko. O kang Ma'am Ima, o naminaw ko kagahapon.
ug live gyud diha sa FB ug nindot kaayo, no? Ang maong pulong sa Ginoo nga ako nadunggan. Okay, so panalangin gid kito magadasig sa ato ug sa kuha. Okay, so good morning once again, Pastor Rudy Soyko ug Ma'am Ima Soyko. Ug God bless gyud sa inyong programa usab sa pulong sa Ginoo. Ug higala ko ug maigsoon, dapiton ko kamo sa pagbuka sa inyong mga Biblia sa John chapter 8 verse 32 up to 36. Ato kini pagabasahon giukban ko na nindaan, no? Juan kapitulo 8 bersikulo 32 padulong sa gitawag siya og 36. Ingon sa pulong sa Dios, og nahibaluan ninyo ang kamatuuran, ug ang kamatuuran naghimo kaninyong nga gawasnon. Sila mitubag kaniya. Mga kaliwat kami ni Abraham, ug ngano mga kaliwat kami ni Abraham, amen. Og wala gayod kami maulipon ni bisan kinsa. Ngano nga nag-ingon ka man, mahimo kamong gawasnon. Si Jesus mitubag kanila sa pagatinuod, sultihan ko kamo nga ang tanan nagpakasala ulipon sa sala, og ang ulipon dili magpabilin sa dayon diha sa panimalay. Apan kun ang anak apan ang anak magpabilin sa dayon. Busa kun ang anak maghimo kaninyong gawasnon, mahimo gyud kamong gawasnon. Ang Ginoo magpanalangin si ampulong ug asundan pud nato higala kung maigsoon sa gitawag siya og Unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17, ingon sa pulong sa Ginoo ato pagabasahon higala og mangigsoon. Kapitulo 3 bersikulo 17, ingon sa pulong sa Ginoo, higala ko og mga igsoon, no? Unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17. Ingon sa pulong sa Ginoo higala ko og mga igsoon, no? Ingon dinhi ako basahon ni gagawin, kun aduna ikaduhang Korinto, amen, no? Sorry. Ikaduhang Korinto. Yaray gala kong mingson. Kapitulo 3, versikulo 17. Bantog na nga bisan sa tanaw di mo. Kung ang Ginoo mao ang Espiritu, amen. Karon ang Ginoo mao ang Espiritu. Ug asa gani ang Espiritu sa Ginoo ana usab ang kagawasan. Utro na ko ha. Karon ang Ginoo mao ang Espiritu. Ug asa gani ang Espiritu sa Ginoo anaa usab ang kagawasan. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, mag-pray sa ta nga itagkaalam sa atong labaw nga magagahom. Dalay ko og labing kamahanan ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat sa kaygayunan. Kadiin sa makausap pa, magkapamalandong na usab kami sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong ug palihog yatag ang pinasahi nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mangitag luna sa kaniukan sa matag usa namo kasing-kasing. Pinaagi sa imong pulong ginamit ang imong ubos nga ulipon. Magbadasigon, magbalipayon kami sa pagpangalaga dikan Ginoo samtang nagapaabot sa imong pagbalik. Ug palihog panalangin gyud imong pulong mulanog sa kahanginan aron dili mong sayang mobalik sa imong presensya. Ug matag usa ka namo Ginoo nga nagapamati, palihog tagay kami kaalam aron masabtan ang salbing masayon imong pulong ug among migabayan sa pagkinabuhi nga malipayon ng mga lagad nga malipay ikaw sa among kinabuhi samtang nagapaabot kami sa imong pagbalik. Og bisan usab Ginoo kun daw galing adunay nagabalatian karon nga naa sa problema suliran sa kinabuhi, ikaw magatangtang nini Ginoo kay ikaw nagyon sa imong pulong duol kamo nagbatan kay papulayon ko kamo. Og imong sab ko daw galing naay nagapaminaw karon nga nagaantos sa mga balatian. Ikaw mag-aayos ilang balatian Ginoo.
palihog. Ayuha siya, pinagis mong gahom, pinagis mong tabang. Bisan pamulong mo sa mong trono, mamayo, diha mamayo, ingunana kayo kagamanan, ingunana sa mga mong pagtuo, diha kanim Ginoo. Ug sa mong pagpadayon karon magapanalangin ikaw kanamong tanan nga nagapamalandong sa mong pulong. Ug gamita palihog ang imong ubos ng ulipon. Gitugyan mo giampo o gihangip salamat tanan, diha lamang kanim Ginoo. Paglamang sa Kristo nga amo manuluwas. Amen. Higala ko og mga igsoon, sa di pa kita mo padayon sa pag-irog alang sa pagpamalandong niini, no? Ingon ko atangin ninyo unsay ato ang tema, no? So naghisgot gud kini sa gitawag siya kagawasan. Pero sa di pa nato hisgutan higala ko maigsoon ang gitawag siya og kagawasan. Higala kong maigsoon, no? Di pa gina siya mo ang tema, no? Pero usa na sa tumoy. Higala og maigsoon, atong una atong pamalandungan wrong thanksgiving. Thanksgiving that don't pleases God. Nagigribyo, no? Ngano nga dili gyud mahimot ang Dios tungod kay sa iyang pagpasalamat, kining parisiyo nagampo sa iyang kaugalingon og nag-ingon, dili ko parehas ubang tao nga dautan tikasan. May ko Ginoo kay may kong tao. So wrong message ngumuna nga kini nga pagpasalamat, dili gyud mahimot ang Dios. Thanksgiving that don't pleases God. Kaya nga naman, ang iyang mensahe, number 1, wrong message. Kaya nga naman, self-exaltation, self-comparison, and self-promotion. O dili kay kanalang wrong thanksgiving that don't pleases God. Number 1, wrong in his message, ug sunod sa wrong motives. Kaya ang iyang motibo, higala kung maigsoon, pagguba sa uban. To destroy others. O pagbaliwala sa uban, to disregard others. And then pagsalikway sa uban, to despise others. Muna higala kung maigsoon, pagpasalamat nga di gyud mahimuot ang Dios. Wrong thanksgiving that don't pleases God. Why? Because number 1, wrong in his message, wrong in his motives, wrong, ikatulo, in his method. Ang iyang mga pamaagi ba, ang nag-drive sa iya, pride of life. No? O ang Ginoo nagsulti nga, sa pulong sa Ginoo nga, ang Ginoo nagasanta sa mga mapahitason. Apa naghatag og dugang grasya sa mga mapainubsanon. No? So kung magpasalamat ta, higala kung igsoon, magpasalamat ta nga matinud-anon. Magpasalamat ta nga kinasing-kasing, ug magpasalamat ta nga malipayon, ug magpasalamat ta nga uban ang may pagpaubos nga kasing-kasing. Buot pasabot, magpasalamat nga mapainubsanon nga kasing-kasing. Kaya tanawa tong usa ka tawo, dautan gani, pero gipasaylo si Ginoo siyang mga sala. O gingon pa, kaya nagpamukpok siyang dugan, o gingon kaluy ikining makasala. Pero gingon si Ginoo, niuli ang usa ka tawo nga mo'y gimatarong sa Dios. Nga naman, nakigsulti si Ginoo uban ang mapainubsanon nga kasing-kasing. Wala gani makahangad sa langit, gipukpok Ginoo niya iyang dugan. So muna atong tunan atong miagi gala kumigson. So magpasalamat ta, kinahanglan na ang magpainubsanon kasing-kasing. Sa magpasalamat ta ana ang malipayon nga kasing-kasing. Sa magpasalamat ta ana ang kinasing-kasing nga pagpasalamat. O sa magpasalamat ta ana ang matinud-anon nga pagpasalamat diha sa Ginoo. No? Dili kay kung niya magpasalamat ta atong i-lift up ang Dios. Dili ang atong kaugalingon, no? So muna igala ko migson og karon, igala ko migson sumala sa atong ginabasa dito sa 2 Corinthians chapter 3 verse 17. Higala ko migsoon. Ang karon ang espiritu mao ang Ginoo ug asa gani ang espiritu ana usab ang kagawasan. So dinhi usab higala kong migsoon ingon sa pulong sa Dios, nasayod kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran naghimo kaninyong gawasnon. Muna gingon sa pulong sa Dios. Sa Juan Kapitulo 8, versikulo 32, padayon ta. O niya nag-ingon usab ang mga Israel, mga Jews. Ingon nila,
nganong nag-ingon ka man nga ang kamatuoran maghatag ka na namong kagawasan. May mo namong gawas nun. Nga kami sukad, wala manggid kami maulipon kay kaliwat kami ni Abraham. Pero ingon sa Ginoo, ang tanan na nagpakasala, ulipon sa sala. Ug ang nagpakasala biya, iya biya na sa yawa. Kaya nga man sa sala, mauman ang yawa. So dayon, ang ulipon, dili magpabilin sa panimalay. Gawas. Ang ulipon dili magpabilin sa panimalay, apan ang anak magpabilin sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyong kagawasan, mahimo gyud kamong gawas nun. Diba? So higala kumigson, ato pamalandungan, what make us free? Unsa man gyud ang naghatag kanatog kagawasan? Nga tiknot igala kumigson, ang matag usa kanato na ulipon sa sala. Nagapo sa sala, nata sa banded sa sala ba? Ingon sa Roma 3:23, sanglit nakasala man ang tanan og nakabsan sa maya sa Dios. Tanan gyud nakasala. Unsa ni nga sala? Sala ni nga panalundon gikan kang Adan og iba. Nga tungod ini nga sala, ingon sa pulong sa Ginoo sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12. Excuse. Busa maingon nga ang sala nakasulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo, si Adana. Ug mao nga ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang tawo. Sanglit ang tanang tawo nakasalaman. Ha? Mo na igala kumigson Roma 3. Roma 5:12. Ug mo nang ang tanan nakasala. Og kita naggapo sa sala. Og ang tanan mapabanlod na sa linaw nga kalayo. Kay ang bayad ini kamatayon. Og ang kamatayon nga gisgutan mao ang pagibanlod sa linaw nga kalayo. Mamatay sa atong pisikal. Namatay usab ang atong relasyon diha sa Ginoo. Og mamatay pagyud ang atong kalag-ilagay kamatayon kay dili na magyud matangtang didto sa nagdilaab or linaw nga kalayo. Mo na higala kong migson, apan higala kong migson, mahimo kitang gawas nun ini. Ug mo na atong pamalandungan karon, what make us pray? Ingon sa mga gitawag siya uga, higala kong migson, mga Diyos, mga Juba, mga taga-Israel, ngano nga nag-ingon ka man nga mahimo kaming gawas nun, nga wala man gid kami sukad maulipon kay kami gitawag siya uga anak kaliwat ni Abraham. Pero higala ko og mga igsoon, atong makita, higala ko mga igsoon, nga ang Ginoo nag-ingon, Jesus say, all unsaved men are not free. Tanan nga dili luwas. So kinanglan nga maluwas ta. Ha? So unsa man ang makaluwas? O kinsa man ang nagluwas kanato? Ingon sa gibasa dinhi nato igala ko og mga igsoon, nasayod kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran naghatag kaninyo kagawasan. Sa laktod nga pagsulti naghatag kaninyo kaluwasan. Kay mahimo naman kag gawas nun gikan sa pagkagapo sa sala. Gikan sa pagkaulipon sa sala, gikan sa pagkahugaw sa sala. Kaya makahinlo sa sala, only the blood of Jesus Christ can cleanse our sin. According to Revelation chapter 1 verse 5. Ang dugo sa tanang panganay, hari sa tanang hari, mo'y makahinlo sa atong mga sala. Muna diha sa Pinadaya Kapitulo 1 versikulo 5. Muna higala kong megson, muna ingon ni Jesus Christ, nasayod ka mo sa kamatuoran ug ang kamatuoran naghimo kaninyong gawas nun.
Ingon Diyos ang tanan nga luwas, maunay gawas nun, apan, ang tanan nga dili luwas. Jesus say, higala ko og mga igsoon, all unsaved men are not free. But hinoon, ingon sa pulo sa Ginoo, kay nagpakasala ka mo, ang nagpakasala, ulipon sa sala. Kinsa man nagpakasala, kining mga tao nga iya sa yawa. Kaya nga man sa sala, mao man ang yawa. Usay sakit ra kayo pamalandungon, higala ko og mga igsoon ba, nga ang pulong sa Ginoo gasulti nga kamo sakop sa inyong amahan nga maong yawa. Asa na mabasa? Higala ko migsoon, Juan kapitulo 8 bersikulo 44. Nagingon dito nga kamo sakop sa inyong amahan nga maong yawa. Kamo na hisgot niya adto na higala ko migsoon. Unya naghisgot din sa ubos sa mga kinaiyahan sa yawa. Mo kana higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. No? So Jesus say that Satan is their true father. Mo nang sa Juan 8:44. O gingon pa, higala ko megson, not Abraham, dili si Abraham. Kay ulipon man sa sala, ang ulipon sa sala, ug ang nagpakasala, iya sa yawa. Mo nang ulipon sa sala, kanunay gyud magpakasala. Take note, tigala kumigson, kung ang usa ka Kristohanon nagpakasala, so siya imong kaugalingon, kanang bitaw gatuyoon na bitaw nimo, makasala man pero di magpakasala. Kaya ang nagpakasala, iya sa yawa. Natay mabasa na sa sunod na higayon na to pagkatukbilo ni gala kong migson. Busa, ang Kristohanon, mukaon taminom, bisan sa atong buhaton nato nga malipay ang Dios. According to 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Kay tagalangit good, di ba? So, badayon ta, what make us pray? Ingon sa pulong sa Ginoo, ang kamatuuran naghatag kaninyo kagawasan. Sa to pa, higala ko megson, the scripture make us pray. The truth shall make you and me free. Ang kamatuuran naghatag kaninyong kagawasan. So unsay nakahatag ka natong kagawasan? What make us pray? Number 1 is the scripture make us pray. The scripture make us free. Ang kamatuuran mao'y naghatag kaninyong kagawasan. Unsa man din ang kamatuuran? Mabasa na to igala kumigson. Episo kapitulo 1 bersikulo 13 nag-ingon, mao man usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita. Take note ha, mayong balita. Sa inyong nadunggan mayong balita. Unsa ning mayong balita? Nga si Kristo mao'y makaluwas kaninyo. Kita mo gud magkasala ba pero gipagkamatian sa Dios. Mo nang mayong balita. Si Kristo mao'y makaluwas kaninyo. Ingon dito. No? Sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita, ang kamatuuran niya na. Higala ko migson kung unsa ni kamatuuran. Kay mao man ni naghatag ka nato gawas nun. The scripture o the truth make you and me free. Mao na higala ko og mga igsoon. Mao na ang naghatag ka nato kamatuuran. Kagawasan ang kamatuuran. Unsa ni kamatuuran nga si Kristo mooy makaluwas kaninyo. Sa diag manggod nga ato ning gituhuan higala ko migsoon, dili na ta ulipon sa sala, kundi iya nagidtas Ginoo. Ha? Mo na ang nalatid og napatig sa balang kasulatan, baliko na to pagbasa. Pag-recite, I mean, no? Episo kapitulo 1 bersikulo 13, mao man usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita ang kamatuoran. Unsa ning kamatuoran? Nga si Kristo mo'y makaluwas kaninyo. Take note ha? The truth make you and me free.
Sa diha nga kamo na nagpanuon ini, kamo gisilyuhan sa Espiritu Santo, pagtamiilhan nga kamo iya na sa Dios. Gihimo pag yung God's property. Gawas nga gitangtangan sa pagkamakasasala, ang kamatuuran mo'y hinungdan. Unsa ni kamatuuran nga si Kristo mo'y makulos kanato. Sa diha nga atong nasayran ang Scripture. Higala kong maigsoon, bahin sa kamatuuran. Munang the Scripture make us pray, the truth shall make you and me free. Abi ni Migala kumigson, ang tao nga wala makadungog sa kamatuuran. Ngayon sa pulos Ginoo, ako ang dalan ug ang kamatuuran. Walay makaadto sa kong amahan, gawas kong pinaagi kanako. John 14:6. Si Kristo gyud, Jesus ang kamatuuran. Ug ang kamatuuran mo na naghatag ka natong gawas nun. Gikan sa pagkaulipon sa sala. Og ang ulipon sa sala, iya man sa yawa. Dili na ta iya sa yawa, iya na tas Ginoo nga naman. Nasayran nato ang kamatuuran, ang maayong balita. Unsa ning maayong balita? Ang kamatuuran nga si Kristo may makulos kanato. Sa diha nga kita nagapanuo, kita gisilyuhan sa Espiritu Santo, pagtimilhan nga kita iya na sa Dios. So sa ato pa higala ko maigsoon na change ang atong higala ko maigsoon posisyon. Kaniadto dautan ta sa tubangan sa Dios kay makasala ta karon dili na ta dautan sa tubangan sa Dios. Gimatarong ta og dili lang kay gimatarong ta, gihimo pagyud nga iyaha. Wow, pag-ayahay pagyud higala ko maigsoon. O kay nituutas kamatuoran nga si Kristo may makulas kanato. Atong gidawat ay ang gibuhat dito sa cross. Nga maoy magkaluwas ka nato kay mauning kamatuoran nga si Kristo mo imkulos ka nato. Sa diha nga mituota midawat gihimo tang anak sa Dios. Ug maunay hinungdan ni gala kung maigsoon nga ang kamatuoran naghimo ka nato kagawasan nga naman. Dili na ta ulipon sa sala. Dili na ta makasala gimatarong na ta sa Dios sumala sa Roma higala kung maigsoon sa libro sa Roma. Unya higala kung maigsoon gihimo pagitang anak sa Dios sumala sa libro sa John chapter 1 verse 12. Sa to pa natin sa to position gikan sa pagkamakasala ngadto sa pagdili na makasala. Nanay kagawasan. Dili na pakasad-on sa tubangan sa Dios. Sunod higala kung minson nahimo pagyod nga anak sa Dios. So change position, change relation. O kining mga tao higala ko mga igsoon nga nakasayod sa kamatuuran. Ngayon ni Jesus Christ, ako ang dalan ug ang kamatuuran. Walay makaadto sa kong amahan gawas kung pinagi kanako. Ang kamatuuran naghatag kanatog kagawasan nga di na ta mabanlod sa linaw nga kalayo langit na tapaingon kay siya ang kamatuuran ang dalan padulong sa langit. Mao na nga sa diha nga mituo ka sama midawat pareha sa taga Korinto, giignan ni Apostol Pablo nga ipahinumdum ko kaninyo ang akong giwali nganha kaninyo. Ang maayong balita, unsa ning maayong balita? Sumala sa to gisulti ka ganina, sumala sa pulos Ginoo, des piso. Kamatuuran nga si Kristo may makuluwas. Ingon na siya, ipahinumdum ko kaninyo mga igsoon ang akong giwali nganha kaninyo. Ang maayong balita nga inyong gipanagdawat. Mituo sila midawat niini. So ang mituo midawat gihimo mga anak sa Dios. Sumala sa 1:12. Okay, dabi kay tao makauna sa imong inahan. Ikaduha diha sa Ginoo. So ingon ni Jesus Christ ang natao kaduha. Bot pasabot ang natao pag-usap makasulod sa gingharian sa langit. Og mauni nga ang taga Korinto nga giignan ni Apostol Pablo nga ipahinumdum ko kaninyo ang akong giwali nga kaninyo nga inyong gipanagdawat nahimong mga anak sa Dios kining kamatuuran nga ilang gipanagdawat ilang gituhuan nahimong anak sa Dios ug natao sila des Ginoo ug mong gipasaligan sa pulong sa Dios kay ang natao pag-usab ingon sa Juan 3:3 gawas ko na tao matao pag-usap makasulod siya sa gingharian sa langit. Og mao ning taga Korinto giignan kay nasayran na nato
gigamit sa Apostol Pablo sa pagsulti sa pulos Ginoo nga ikatunas ni atong yutan-ong payag nga mao atong lawas adunay giandam ang Dios balay dito sa langit alang kanato. Mao na higala ko og mga igsoon. Di ba nindot? So sa ato pa dili na kay change position gikan sa makasala ngadto sa pagkadili na makasala gihimo nang matarong sa Dios tungod sa pagtuo nga kinasing-kasing diha sa gibuhat ni Kristo Jesus kay gidawat niya nato ang iyang gibuhat nga motoy makaluwas kanato sa diha nga mituo ta gimatarong ta sa Dios ug sa diha nga midawat ta mituo kang Kristo Jesus gihimo ta nga anak sa Dios sa ato pa gikan sa pagkainanak sa yawa ngadto sa pagkainanak sa Dios sus change position change relation og sunod igala ko migsoon change excuse nigarat tutunlan change unsa man igala ko migsoon destination. Imbes padulong na sa impyerno, kaya ang bayad sala kamatayon man. Dabi kay mituo man ka sa bayad sa sala. Kasi Kristo ang nagpakamatay para bayad sa atong sala. Higala ko maigsoon. Dili na ka pasakasa doon, dili na ka makaadto sa impyerno, langit na kapaingon. Kaya nataw ka diha sa Ginoo. Ang nataw pag-usap, maogyod ang makasulod sa gingharian sa langit. So higala ko migsoon, ang makahimo na tong gawas nun, nga makaangkon kita sa kaluwasan, ang kamatuuran nga si Kristo mo ay makulas ka nato. The scripture make us pray that truth shall make you and me free. Mao na higala ko migsoon. What make us pray? The scripture make us pray that truth shall make you and me free. Mao ka na igala ko og maigsoon. Ingon ni Jesus Christ, all unsaved, higala ko og maigsoon. All unsaved men are not free. Ang dili luwas, dili gyud. Higala ko maigsoon, ang dili luwas, dili gyud. Wala gyud kagawasan. Ulipon gyud siya sa sala. Nga naman, ingon din but are in sleep by sin. Muna atong gibasa igala kung migsoon. Nga ang nagpakasala, iya man sa yawa, igala kung migsoon, og ang sala mooy nag-ulipon kaniya. Busa bitaw ning mga dili luwas, dili wala nakaangkon sa kaluwasan, higala kung migsoon, pero lang gyud sala ang mabuhat. Tagsaragi maayo. Sala sa tubangan sa Dios. So gusto ka nga makaangkon sa kaluwasan, tuhui si Kristo Jesus. Sa kanasing-kasing kay mauni ang kamatuuran nga si Kristo mo imkulos kanato. The scripture make us pray, the truth shall make you and me pray. Gituhuan ba nimo si Kristo nga mo imkulos kanimo? Kaysa nakadungog kas kamatuuran nga mao pulong sa Dios. The scripture. Kaya kung walay nagsulti nimo, di ka makaangkon sa kagawasan. Apan karon nakadungog ka sa scripture, ang kamatuoran nga si Kristo mo ay makulos ka nato, mahimo ikaw ang gawas nun ni galak migsoon. Kaysa mo tuo ka, nga si Kristo nagpakamatay para pagluwas ka nimo o kanako. Kung isugid mo, kini sa imong baba, ayaw pagtuwa ng uban. Pulong si Ginoo mo ituhui. Ingon sa pulong sa Ginoo nga si Kristo gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw perteng klaruha. Mao bitaw tong usa ka kawatan higala kong maigsoon nga nagsugid sa iyang pagtuo dito sa Ginoo miingon siya Ginoo kung tuwa na kas paraiso dumdumi ko. Pero unsa ingon si Ginoo kana ra ka simple. Ug nakita sa Ginoo nga tinud-anay gyud. Kaysa wala pa siya mingon niadto. Ayaw pag-ingon anak, kayo sa kataong bugal-bugalon man. Duha man katawag ang tao sa kalibutan. Magpili ka, asa ka nini. Taong bugal-bugalon o tao nga dili bugal-bugalon. Tao nga matinuhoon o tao nga dili matinuhoon. Tao nga dili matinuhoon o tao nga matinuhoon. Asa ka magpili ka nini. Pero kining kawatan, ingon niya,
maayo man ta kay dautan, ayaw pagbugal-bugal, wala ka mahadlok sa Dios. So nailan niya nga mao to ang Dios. Ingon din siya, Ginoo kung tuwa na kas paraiso, dumdumi ako. Pero unsa may gi-respond sa Dios? Ingon niya, higala ko og mga igsoon, karong adlaw uban ka kanako sa paraiso. Ang message of salvation and security. Usa kadto ka mensahe sa kaluwasan, sa freedom, og sa kasiguruhan. Tiyaw mo na igala ko og mga igsoon. Pagkanindot pagid kayo. Og sa uban translation nagingon, I assure you, you will be with me in paradise. Grabe nga pagpaniguro si Ginoo. Abi ni migala ko mga igsoon, dili man kita ang naniguro, ang pulong si Ginoo man. Bosa, ayaw paglangan. Kung mituo kas ka na singkasing, isugid na diya si Ginoo, walay makuha ni mo ni ana. Ayaw patuntuan ang uban, pulong si Ginoo mo tuhui. Ingon sa pulong si Ginoo, kon magasugid ikaw, pinagis imong baba, og magatuo sa kinasingkasing, gikinahanglan lang gidigala kumigsoon, ang kinasingkasing og maunang mugawas imong baba. Ang imong pagtuo. Nga gikan sa imong kasingkasing, muabot sa imong nahuna, muabot sa imong mugawas imong baba. Kon magasugid ikaw, pinaagi sa imong baba, og magatuo sa kinasingkasing, nga si Kristo usa ka Ginoo. Ang gikinahanglan nimo igala kumigsoon, pan gitawag siya oga pagtuo nga tinud-anay dili tapaw mo nang kinasingkasing. Kon magasugid ikaw pinagi sa imong baba og magatuo sa kinasingkasing nga si Kristo usa ka Ginoo, magisgot kita Ginoo igala kumigsoon mo'y magbubuot sa atong kinabuhi. Tingala mo na ang isda igala kumigsoon naa sa aquarium, dakong aquarium. Bisag gamay. Kon maayo kay ang langoy-langoy, gagmay og dagko. Lami ilang ginawa, pero kita isolo dito, di kita ka ginawa. Ug sama man usab nga bahin, sa samang paagi, kung ang isda po ibutang diri sa atong kahimtangan, magbuka-buka ang hasang, kay mabawog pangita sa hangin. Naamo tay hangin. Pero kinahanglan magud uban sa tubig. Kay gimbutan sa Ginoo nga diha na siya mabuhi. O kita dili ta mabuhi didto. Mo nang Ginoo. Bot pa sa bawat mooy magbuot sa atong kinabuhi. Kung magatuo ka sa kasing-kasing nga si Kristo usa ka Ginoo, gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Kay nagpakamatay siya para pagluwas ka nato og nabanaw. Ingon sa pulos Ginoo, kung ituo ka sa kasing-kasing, nan maluwas ikaw. Higala ko migsoon, tuhui ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Dawata to nga mautoy makaluwas kanimo ug kanako. Mautoy makatangtang sa atong mga sala og makahimo kadto kanatong gawas nun. Kay ang kamatuuran, make us free. Make us free. Higala ko minsan. The scripture make us free. The truth shall make you and me free. So higala ko minsan. Isugid ay imong pagtuo nga to sa Ginoo. Pero make sure nga tinud-anay ang imong pagtuo. Sulod kasing-kasing. Ug mabot sa una mo nang mugawas imong baba, pero diara sa una, pero sa baba delikado. Mao na igalang kong migson. Ingon sa pulong sa Ginoo sa Jes, kay ang tao pag matarungon sa Dios kay mituo man sa kasing-kasing. So mingon ko kaganina nga gitsin sa atong posisyon gikan sa pagpasala gihimo nang matarong kay mituo mas kasing-kasing. Og mamaluwas siya, tekno ta, kay gipahayag man niya kini. Pagkaklaro igala kumigson, wala na kinahanglang lalis. Uban lalison pa na nila. Ang pulong sa Ginoo mo'y tuhui higala kumigson. Kon magasugid ikaw pinagis umong baba og magatuo sa kasing-kasing nga si Kristo usa ka Ginoo. Nga naman, mao mo gunang kamatuoran nga si Kristo may mikulos ka nato. Sa diha nga mituo ta, siya po nang magbubuot na to. Gibutan niyang kita maluwas, usay, mingon ang tao. Sa dito pampadayan ni Gala Kumigson. Ang Ginoo niya magbut, ang gusto sa Ginoo nga ikaw maluwas. Pero ikaw ang magpili. Atong choice. Higala Kumigson. Kung isugid ba nato ang atong pagtuo dito sa Ginoo nga kinasing-kasing. Kaya ingon paspulong sa Ginoo, mamaluwas siya kay gipahayag man niya kini. Haskang klaruha na Higala Kumigson. Tuhui, higala ko migsoon si Kristo Jesus nga may nagluwas kanimo. O kanako. Dawata siya ang imong Dios ug maluwas imong kinabuhi kay himuon kaniyang anak.
Matchange sa imong posisyon, matchange sa imong relasyon, matchange ang imong destination kay langit na kapaingon. So what make us pray? Higala ko og maigsoon, the scripture make us pray. Muna number 1. The truth shall make you and me pray. Higala ko og maigsoon, the freedom is the one of our greatest blessing. Ang kaluwasan nga atong naangkon mo ning kagawasan gikan sa pagkahinukman sa silot. Mao kini ang pinakadako nga blessing nga atong naangkon. Kay maimo man ang tibahandri sa tibok ng kalibutan, wa ka makaangkon sa kaluwasan. Kay wala nimo na naangkon si Kristo Jesus, ang imong Dios ug maluluwas imong kinabuhi. Kay ang imong pagtuo taphaw ra. Higala ko og maigsoon, wala na'y kapuslanan. Kay freedom is the one greatest blessing nga atong naangkon. Bahala ta pobreta din ng kalibutan na, pero may man sad nga nasa tay kwarta. Unya palangit pagit ta paingon kay nakaangkon ta kang Kristo Jesus. Kay mituo ta ani sa kinasingkasing. Ato ning pagadawaton pinaagis pagtuo. Higala ko og maigsoon. Sama sa kawatan nga mituo, misugid sa iyang pagtuo, simple kay iyang pagtuo nga Ginoo kunto nakas paraiso dumdumi ako. O karon bisan mo sugid kasi imong pagtuo, higala ko maigsoon dito sa Ginoo og mingon ka nga Ginoo gituhuan ko ikaw. Salamat sa imong pulong nga ako nadunggan. Dawaton ko ikaw nga akong Dios ug manuluwas akong kinabuhi. In Jesus name, amen. Bisan nga na lang kasimpol. Higala og maigsoon, walay ko mo sa pagsulti sa atong pagtuo dito sa Ginoo. Kay gisulti sa balang kasulatan. Nga kung magasugid ikaw pinagi sa mong babaog, magatuos kasing-kasing nga si Kristo usa ka Ginoo o gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. Kay ang tao pag matarungon sa Dios kay mituo man sa kasing-kasing og mamaluwas siya kay gipahayag man niya kini. Makita natong mabasa ang pruwibag ebidensya kay nalatid kini og napatik sa balaan kasulatan. Roma kapitulo 10 versikulo 9 ngadto sa 10. Ang pulong sa Ginoo mo'y naghatag kanatong kagawasan. Kay unsaon man nato pagtuo kun wala ta nakadungog sa pulong sa Dios. Ang kamatuuran nga si Kristo mo'y makaluwas kanato. Mao kana higala ko og mga igsoon sa kahanginan na mati karon. Og niya pa higala ko migsoon. Sa gayon ko na, freedom is the one of our great blessing, greatest blessing. Og tanaw nato unsa pagyud ang nakahatag kanatong kagawasan. What make us pray? The scripture make us pray. The truth shall make you and me pray. Dili na kay banlod sa linaw ang kalayo kung mutuo kas kamatuuran nga si Kristo may makaluwas. Tanawa higala ko migsoon. Ingon sa pulong sa Dios ato pagkabasahon. Higala ko og migsoon, no? Juan kapitulo balik ko na to ha, kapitulo 8 versikulo 32. Ingon sa pulong sa Dios, og ang kamatuor nahibaluan ninyo ang kamatuoran. Og ang kamatuoran naghimo kaninyong gawasnon. Sila mitubag kaniya. Mga kaliwatan kami ni Abraham. Og wala gayod kami maulipon ni bisan kinsa. Ngano nga nag-ingon ka man nga mahimo kaming gawasnon. Si Jesus mitubag kanila sa pagkatinood, sultihan ko ikaw nga ang nagpakasala, ulipon sa sala. O ang ulipon, dili magpabilin sa panimalay. Apan, kon ang anak, apan ang anak magpabilin sa dayon. Bosa kon ang anak maghimo kaninyong gawasnon, mahimo gayod kamong gawasnon. Muna igala kumigson. Pariya bitaw na igala kumigson ng usa ka banalitan akong papa
Mo'y kwartahan, nasa ulipon. Ang ulipon, nga babae, nga matahom, nga na ba, pananglitan lang. Di na magpabilin sa balay. Gawas kon, ako siyang tagaan o kagawasan ang maong babae. Akong padayagan sa gugma. Sama man nga ang Ginoo na higugma nato. Og nagpasundayag siya sila may gugma nga ni kanato na samtang makasala pa kita si Kristo nagpagkamatay alang kanato. Kung ato bitaw ning tuhuan dawaton, himuon ta niyang anak. Mao man usab na diha sa panimalay. Nga nay ulipon unya nang ulitaw kining gitawag siyang anak ngadto sa ulipon nga matahom. Unya dayon sa pagpangulitaw niya misugot, midawat kay mituo, tukas kong gugma, mituoy. Ni dawaton nimo, dawaton ako. Daga na bagay isiwan ni no. Dawat mingo den nga. Alas na nga nagdawat. So igala ko mingson mao gid ni magkaroon gid tag relasyon. Kay kun wa siya mo dawat bisag unsaon pa pagpadayag sa usa ka anak ngadto sa ulipon sa gugma kun di mo dawat, di gid siya maghatag kagawasan. Di gid sad sila magkaroon relasyon. Mo sa Ginoo kun mo dawat ka sa gugma sa Ginoo sa anak sa Dios, mahimo gid kang gawas nun. Kung dawaton bitaw ni Jesus Christ ingon nimo Dios umaluwas ang kinabuhi. Higala ko mention atangi ang sunod. What make us pray? The scripture make us pray. The truth shall make you and pray. Atangi ang sunod higala ko mention. Kay naatay ikaduhang hugna sa pagpamalandong what make us pray. Nauna naisgutan nato the scripture make us pray. Higala ko mention nihatag sa natong panahon sa mensahe sa awit. Higala ko og mga igsoon. Salamat kaayo sa alanganin na gyud ang oras no. Ipatuloy-tuloy lang unya. Praise ta dalaygon og labing gamhanan ng mga Dios. Ginoo nga nasa langit, salamat kaayo Ginoo sa imong pulong nga amo napatalinghugan. Panangnini kadto nga ni sa among kasing-kasing. Ug amo may gabayan sa pagkinabuhi nga malipayon diha sa pag-alagad kanimo Ginoo. Kay ang kamatuuran mo'y naghimo ka namong gawas nun. Nga dili na kami ulipon sa sala, kundi imo na gid kami Ginoo. Og diha na gid kami sa imong gingharian paingon. Panalangini imong pulong nga ni sa imong kasing-kasing og sa matag usa nga nagapaminaw. Ginoo, salamat kaayo sa kagayunan nga diin kami nakapamalandong sa imong pulong. Gitugyan og giampo og gihangyo salamaton tanan. Di lamang kanimo Ginoo pinaglaman sa Kristo nga amo mluwas. Amen. Higala ko maigsoon kani si Pastor Jenny Limbag nakig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanang Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan tawo masayon sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pag-ayo kanato. Otron ko mayong buntag kini si Pastor Jenny Limbag mingon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Padayon tagpaminaw sa amin sa awit. God alone, God and God alone will be the joy of our eternal home. He will be our one desire. Our hearts will never tire. Of God and God alone. God and God alone is fit to take the universe's throne. Let everything that lives reserve